Hello guys! Welcome to my another video vlog. This time magbuhat og mini workout. So bala pagay ko nagsugod gipaningot na ko og pag-ayo igang sa akong kwarto. Okay guys, so mayong adlaw kaninyo dinhaon sa mga oras nga inyo kini gitan-aw nga ako video. Okay, so karong takna ato ang buhaton is magbuhat ta og workout, mini workout nga ginabuhat lang nako dinhi sa ako ang kwarto. O kung unsa man nga workout, okay lang gid nga wala tay gamiton. Pwede rin nato gamiton ang ato ang lawas. Basta maglihok-lihok ta, magpasingot. Maski dili ta magadto sa gym, pwede ra pod nato na buhaton sa mga balay-balay nato. Okay, ang nakanindot pag gid nga nung mas okay nga mag-workout o mag-exercise diri sa balay. Okay, wala tay gastuhon. Kumpara madto tag gym, although complete ang mga gamit dito, no? But kung mas gusto nato makatipid, mas okay pod nga diri na lang nato buhaton sa tuwang kaugalingong balay. Kay wa man gud kay kwarta, wala pa jud kay uyab. Ay gawas oy. Masakitan lang ka. Okay? But at the same time, mas safe pag yun. Kay dili ka expose sa daghan nga mga tao. Og labaw sa tanan, dili ka pa-expose sa mga tao nga atik-atikon lang ka. Mas okay yun nga regular ta mag-exercise, di ba? Knowing nga natay pandemic karon. Okay? So I'll try my best na mahimo pud na ko ning regular nga program sa ako ang life. Wow! So bala pagay ko nagsugod gipaningot na ko og pag-ayo igang sa akong kwarto. Medyo taas na yun ako. Kaya guman aning workout siguro tayo nga magpagupit. Ato aning tahalan ang kilid-kilid sa ato ang buhok. Okay. So dili na ato dugayan guys. Sa pay dugayan man. Okay, magsugod na ta. Okay, ang buhaton is mag-warm ta. Grabe ang simula. Okay, magsugod. Okay guys, so humana ta og warm up or stretching, no? So ang ato ang target karon is kani ato ang chest or upper body. Okay, this time magamit og push up muscle board. Mao ni ang itsura guys. So naa siya mga corresponding nga color. Lahi-lahi siya nga gina-target. Kung pula gani kaning shoulder, kung kaning green ang ginaigo is triceps nimo, kung blue chest, kung yellow mao ang ginatawag na back area. Okay? So, all in all, mga 10 ni siyang exercises. 10 kabuo. Okay? So, let's do this. Follow ta aning blue. Okay? So, naa siya tulog ka sa mani. Tulog ka klase nga exercise. Pero, push up gyapon ni siya. Okay, so ato na po i-change ang placement sa ato ang handle for another position. Okay? Okay, nahuman na to ang chest exercise. Pero plano na ako dumagan o balik kaning shoulder red color. So kung ang gibuhat guys kay tulo pa ni siya, so tag 30-30. So 30 repetition, 30-30 po. Okay? So this time ang sunod to is kaning shoulder para ma-firm po ang ato ang shoulder area. Okay.
kapoy. Singot na kay ko. Bahala na. Singot is life. So another 30 na pod para ani nga shoulder exercise. Pero gilahi na pod nato siya og position sa iyang handle. Time na mag-rehydrate na sa aga. Okay guys, so nahuman na nga to ang exercise karong adlaw. Okay, to sum it all, ang atong exercise is natay 150 repetitions. So 90 for our chest part and 90 for our 60 for our shoulders guys. So di ko kabalo og math. So 90 plus 60 all in all is nasa 150. Ako lang kay mas ganahan man gud kong maggamit og mga kaya parehas nga ani para sa mga exercise para every time nga makita nako mas ma-motivate ko nga magbuhat ani exercise. So unta ka mo po guys, ma-inspire mo nga mag-exercise mo maski sa inyong kaugaling balay lang, mas okay gani kay para safe no. Same time mas makatipid pa ta.